paril nga nahugno o nahuplak ka nga mga haloblaka sa building nga nahimutangan ni Susugbo, gireklamo pinagi sa Balitang Bisdak. Cebu City Mayor Edgardo Labilla nangunay pag-aksyon sa mga problema. Ang exclusive report. Pero anong kumpiyansa ka ng diyan? Hindi naman magtagitagdat yan. Misong si Mayor Edgardo Labilla sa hagipod kayong agyanan ug iyang nakita ang kadelikado sa dapit. Kini na tumbag nga paril ug ang nahupak nga semento sa usa ka karaan nga building. Naaragyod kini tungod sa kabalayan sa Barangay Sambag 1 ning Dakbayan sa Sugbo. Sa laing balay nahugno gyud ang atop sa parte human mahugno ay usab ug mga hollow blocks sa building. Pagpahibaw ninyo nga there is this kining dilapidated part of the building that is falling down. Muni nga akong gitawagan si Architect Floro Catalan. Nga doon naman sa koy time nga juteron, ako lang sang itganhi to see for myself ug unsa gikahimtang murag delikado gyud sa kining mga tupad nga mga light materials sa baning mga structure dinhi. Kauban sa mayor ang hepe sa Office of the Building Official, Architect Florante Catalan. Mimando dayon ang mayor sa dinalian nga aksyon sanglit naghatag kini og peligro sa kinabuhi sa mga tao. See to it that a directive will also be addressed to the owners of that building nga there's a danger of the life and property of the neighboring adjacent owners nga that has to be cleared. Sa atong nakita nga nanay na hugno, so first atong ipa-clear sa hingtungdan labi na atong ipatubag sila kay na may naapektuhan diri nga area. Kini siya naigo naman ni siya. Diya naigo pud natabunan na pud may gani kuno walay nag-CR. At least walay natabunan. Sa Yunini, may padangan silang reklamo ang usa ka body kastanyari sa Balitang Bisdak mahitungod sa problema. Ang anak sa tag-iya sa building, igo lang kunong maingon nga ayuhon kun makakwarta. Busa dako sila og pasalamat nga natagad yun ang ilang problema. Salamat gay ko ni Mayor Gyud Labilla nga ni Ari Gyud, no? Gi-complain ni sa akong manghod, nag-file yun mi dito sa Ubo. So, salamat ko sa inyong team sa GMA nga nari diri at least maksyonan pod yun. Lagi ko magdahom nga si Mayor mga ready ay sus nakasaka na nun sa inyo taas. Nakasaka na sa pobre. Lipay kaayo yun nga natagadayon ang among problema. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.